Mayong adlaw sa inyong tanan. Labi na gyud sa akong amahan nga nag-celebrate karon sa iyang adlaw nga natawhan. Kini akong buhaton, mao ni ang akong amahan nga maoy akong naundan ug unsa siya sa bata pa ko. Kay 14 years old pa lang ko, nilangyaw naman ko. So, before 14 years old, mauni ang akong kibali na witness ug unsa ang kinabuhi namo kaniadto. Ako lang ning gisulat kay aron dili na ko malimtan ang akong gustong isulti. Okay, tatay? Mayong adlawng natawhan, Tatay Iping. Sa una, ikaw ang mumataog sayo, alas 3 sa kadlawon, maghinay-hinay na ka, ug pamugsay, papunta sa laod, bisan kusog ang bawod, or usahay na apay bagyo. Karon, kami na ang mumata para nimo. Dili na ka kinahanglan muadto sa laod, Tatay Iping. Kami na ang imong kuha nga mga anak. Kami na ang bunga sa tanan nimong kakapoy. Sa pagkakaroon dili na ka kapalawig sa dagat, pero tan-awa ragod. Layo na kaayo ang naabtan sa imong sakripisyo. Tungod sa imong pagpaningkamot, mumata sa kadlawon, unya kaming imong mga anak, nakatulog mi nga busog, ug himsog, ug nakaeskwela. Bisan sa una, sa gamay pa ko nga nahuman ko og high school. Pero naningkamot ko, may eskwela ko sa Hong Kong, may eskwela ko sa Canada. Mauna ni ako karon. Baliktan nimo akong amahan. Tungod sa imong pagpaningkamot nga karon imong panahon na para mag-relax na lang. Lingkod lang tay, ug tanaw og TV. Kami na ang bahala, or ako nang bahala sa kuryente. As always. Lingkod lang tay, kami na ang bahala. Ang imong dagat karon kay ang gugma sa imong mga anak og imong mga apo. Karong adlaw, hinaot, tagaan pa ka sa ama og taas nga kinabuhi para makita nimo. Huwag kang umiyak, tatay, ha? That's itong sinasabi ko sa'yo. Ito yung dugay na nga naas akong heart, sa aking puso. Okay? So karon tatay, happy birthday nimo. Worth it tanan nimong paglabay sa imong taga. May taga, ha? Mapaundak or lambo or kanang magpaguyod bitaw ka tatay nga rumpi imong kuha og bunsod kana imo tanan naningkamot ka aron lang kami mabuhi. Pinangga kayo ka namo
imong mga anak. Happy birthday, tatay. Happy birthday. Mag-enjoy ka lang. Enjoy ka lang sa imong birthday and relax lang diha. Okay? Greetings from me, from Mark, ug sa akong duha ka anak, in behalf of them, from Jordan, ug Shakira, ug ato na lang po i-appeal ang ilang amahan. Greetings from us. Okay, tatay? Enjoy life. Happy birthday.